Okay mga kamig, sa magandang hapon sa inyong lahat. I'm very happy talaga mga kamig dahil dumating na itong box na galing Australia mga kamig. So maganda, excited at saka this is my first time rin mga kamig na mag-unbox ng Balikbayan box or whatsoever. So kararating lang ito mga kamig. Natawagan ko na rin yung nagpadala. Bubuksan na natin mga kamig. Tara, buksan na natin. Say hi to my vlog. Okay. Hi. Hi, vlog. welcome to my content. Yes. First draw, chinelas. Oh. Plastic. First draw, plastic. Second, chinelas. Yes, chinelas. Another, chinelas pa rin. Next is, what's up with it? Chocolate? Ato tunod. Chocolate po. Ay! One mani. Canberry. Levi. Did you see this, Levi? No. Huh? Wow, toy dong. It says so that it's chocolate. No. It's a truck, Levi. Speaking about Toy man na. Canberry sa toys ni sa kuwan. Cranberry toy. Cadbury. Cranberry ay cranberry. It's Very no. Cadbury. Duha. And the next is Cadbury truck. ladies shoes. Wow. King Rachel ni. Ato hatag sa videographer na ko nga bago. Atong tanaw ko Bago na masakto ko ba. videographer. Gisulot niya. Uy, di mo sakto sad. Charger. Asa mang cellphone ani Di mo charger sa sakto na nang. mga kamigs. Wala, ni nice ra ba ang tanang pero di masakto. Oy, nindot ko ta. Di maigon rin. Wow, kabukat sa bag. Ah. Dollar. Basig na nagsud ba? Ato yun bukit kito ni. Hala, kadagan na ning alahas. Jewelry. Agad Ano sa man na? a box of jewelry. Ah. Relo. Wow. Yes, kadaghan. Tapos mga burluloy. Mm. Kita ka bayang? Burloloy is in the house. Naka-video call sa si bayang chick. Okay. $3. $3. Okay, ning. Paboy na. Okay. The next one. Grabe kay kalimot din chile. Kalimot kay mga kamigs. Pasta. Oh, Oh, pasta ba niya? Oh. Pasta. Mm. Aw, kuha na yun. Malag makaroni. Abo lagi. Oh, lagi pasta Yung lagi. magyapon. Pasta, 5 kabo. Wow, naikuan oh. Kani, Murag na dyan ay kalagyan. blue. Number 1. Calvin Klein? Why ngalan? No name at all. Nami, ano, pakumot din no? Pakumot, thank you so much. Pakumot. Kami na ko Calvin Look, ito Klein. ganyan mas. Yes, di na tayo magparlit. Yes. Bahin-bahin. Daming mas, mga kami. Salamat. Matchalan. Kani, unsa man eh. Wow. Di ana. Ato sa tanawon din. Hala, mura magamay. Mura magamay ba ni oy? Agoy, murag ako, gid na. Asi kung kuhan diha bot.
Hulo, gamay man na nang. Murag adto man ni padong ni Iban. Di, dako kayong Ivan. Murag sa, kuha na sa baboy. Hala, oh my gulay. Oh my gulay. Hala. Sugod na katawa si Ivan. Tala, di katawa na sa Ivan. Murag na dyan kalagyan, oh. Kadali lang ha. Kay jutay ka. Wow. Jutay kahilom lang sa mga Saktong kamig tumpak na tumpak. Jutay kahilom lang sa ha. Ato, hawanan. Sus, saon na lang. Wow, ka-nice. Ay, Ano, thank you so ayay, ini ka Domingo, lihian yun na. Sakto ginit pagbunyag ni 30. Lihian yun na. Sakto man di. Ay, mura Bunyag gamay meron ka na. Domingo, Ching. Yan. Mayroon na tayong sapatos, mga kamig. Wow. Ayun. Unsa na polo? Ulo. Nice. Nawa, jud may swerte kay naigo jud. Ay, thank you. Thank you. Nakasya gid bad. Agoy. Kasya gid nakasya oh. Alawas na kaunti. Naga cute no kay gamay siya tanan ba pero kuan di no. Thank you. Thank you, Ay, sapatos. Chairman. Salamat kayo. Thank you so much. Di sa natubuon. Ato sa sulod. Oh, diara natunaw. Butang ni sa rip. Ah. Chocolate. Chocolate. Natunaw na. Murag chocolate na ay kana. Kani, look, kagaan na ni Chill. Ari kung masakto. Uy, dili gihapon. Ay, Uy, kakakay. ang kaka dili gihapon na masakto nang. Murag naagi na tag-iya. Levi's. Murag na dyan ay tag-iya. Alam na, sa videographer na sa. Klaro na kayo. Sorry. Oh, sa videographer. Ay, si Diva, you get sleeper. Oh, slipper. Thank you. Whoops. Woo. Wow. Makeup set. Oh, for the girls. Uy, kadaghan ba niya eh. Oh, Swerte na, thank videographer you. ka na eh. Ang videographer, kaswerte ba kayo? Murag di na dyan ko mamalit, ani. Madayag. Pero, Marag siya, si Mama dyan na nabunutan from bingo. Oh, daghan kay numero. pero dili ay kay, Daghan ba niyo? napa, ihatag ng ubad sa ormo. Ay, pero waiting pa dyan ta. Bulador! Bulador! Kani, Unsa na, uy? solar. Ay, hinay ah. Mo de giputos kay. Ano ni solar light chill? Thank you so much, Martha Bird. Shout out to Martha Bird. Maraming salamat. Thank you so much, Martha, for the solar light. Ah. Ito daw. Buksan natin para ipakita natin ito. Ah, Ano din ni bracket di ay? Wow. Gawan. Gawas no? Oo. Yes. panggawas outer. Nani ni mga nganchin? Timing kayo akong giablihan ako aradjud. Oh, Pakimark sa may EyingTV. EyingTV. So, ato ni set aside ang EyingTV na to na solar lights para ato ni ayan nyo mga kamigs, pag makabit ko na ito, ipakita ko rin sa inyo para ano. Mayroon na tayong solar lights. Lagay muna natin, balik muna natin. Birthday dyan kay videographer. Grabe! Para mag-bunot ang videographer. Mayo karon. Gibunutan. Bunutan mayo. Wow, dollar. Dollar. Oh, Louis Vuitton. Louis Vuitton. Good. $3 for the Wow. videographer. That is mine. Sorry, Pops. Okay. Katawa as also. Okay. Chocolate. Chocolates. Mga tunaw ng chocolate. Sunod. Look, kanindot ni Chin. Thank you. I got Wow. Coca-Cola glass again.
Di ba na Ang ito? tama. Nasa una lang, no? Mga buak mo. Wow, buak ko na sa nang kakay. Laylay ng That's color. true. Thank you. Dapat yuyu Levi. Wow, yuyu. Coca-Cola yuyu. The next is bag. Wow. Grabe, Oh, Louis Vuitton. Vuitton. Yeah. Ang Louis Vuitton ni Camera Girl. Diara ang charger sa cellphone. Ang charger pa nag-una. So, nag-charger mo ni Jill? Aw. Cellphone din na. Abi na kong charger. Kakita ni? Linda. Para ni sa volunteer. Volunteer. Okay. Cellphone with charger from Emily Snyder to Shout Linda. out. Alam niyo mga kami, si Linda, volunteer yan sa Ormoc. Binigyan siya ng cellphone ni Emily Snyder. So, thank you so much, Emily Snyder. Shout out kay Ma'am Emily. May love shout out sa iyo. Chocolate na naman. We got shoes. Sana. Kani? Oy, Debelia. What's that? So, sabi ni, pahumot ni Chin? Oh, pahumot. Wow. Pares. Mm-hmm. Next one is pahumot pa rin. Wow. La Vida Loca. Sana for women or For babae, women. lalaki. La Vida Loca, Rosamine. Another is pahumot pa rin. Wow. Real Passion for women. Wow. Sunod sapatos. Klaro kayo di. Imanitsin no? Okay, tako na. A pair of shoes. So, kinsay makaigo. Shout out sa mga kaigo. Another pair of shoes. Ano doon? Yes. The next is bag. Okay, so the bag. Backpack. Pang school. Unsa man ni? Uy, kuon ba yan na oh? Hindi soda ni? Wow. Wow. Oh, Yang, this is for you. Wow. Yang. Thank you. Thank you. Putanganan of Wow, wine. wine oh. Nice. Bayam. Display sa inyo whiskey. yung yatot. Next is Levi. Wow. Di ba you have a truck car? No. Sunod, bag. Chocolate. Sa kay soda ni. Abi na kong chocolate. Ang bag, isud sa bag. Murag kuon man na siya oh. Unsa man ni? Kanang sleeping bag ba? Dili. Dili. Ah, Sleeping bag lagi. dili. Sa man. Bag sa Laundry bag man. Laundry bag. dili. What is this? Charlotte. Unsa ni chill? Sleeping blanket ba? Sleeping blanket daw ko no. Okay, ukab man oh. Ito na rin mo lawas. Di ka ba pang camping? Pang camping ka nang di katugnawon ba? Unya kay plastic man ni. Maburot lagi. Bangko na pang. Ha? Hindi mo pakapat niya. Mabutangan na siya kaki. Nagurot na. Bangko. Oo. Di ko no. Let's try, let's try. Wasi-wasi. Imo na lang ang pakapak pa. I-kuwari mo. Ana? Wala man. Bubulok mo na. Burot tayo. Sa beach. Oh. Oo. Hindi mo sa siya. O yan na natistingan. Oy, nagka ka ng kuan mo na. Okay, maraming salamat sa nagpadala ni Ma'am Rachel Bisan. Thank you so much. Thank you so much, Martha Bird, para sa solar lights. Emily Snyder, maraming salamat rin sa telepon. Sa lahat na nagbigay. Thank you so much.
salamat kayo na napoy sapatos. Birthday My present birthday present. last year. Last year, niabot na June. Ako na masulot. Kaya tamang-tama kay bunyag sa ako po karong Domingo. Oh. So, salamat kay tanan. Thank you so much. So, sa tanan nga mga ipanghatag, daghang kay salamat. Salamat. Salamat kay Chen. Mabanani, forward sa Ormoc. Kaning mga kanang solar lights, pati yung mga items, kanilas, mga tagang ko sa itong Ormoc, kaya gablan naman tayo ni kung chocolate, but yung mga kuwan. So, ang the rest po, katong dili na mo makuhan, so forward na to sa Ormoc, basig na atod sila na trade. Nga, maigo sa po sila hawa. No? So, thank you. Thank you so much. Once again, maraming salamat and have a nice day to each and everyone. God bless amping tantanan. So, hanggang dito na lang. Mabuhay. God bless to all of us. Mabuhay and bye-bye.